Ugmang adlaw na magsugod ang filing of Certificate of Candidacy alang sa mga buot magpapili sa 2025 midterm elections. Gani gipangandaman na kini sa COMELEC, lakip kapulisan sa Mindanao. Ang detalye sa report ni Kent Abrigana. Andam na ang COMELEC Davao alang sa pagsugod sa filing of Certificate of Candidacy sugod October 1 hangtod sa October 8. Sa District 1 and 2 COMELEC Office sa Magsaysay Park, isumite ang COC sa tanang mudaganay pagkakonsehal sa Davao City. Samtang ang District 3 COMELEC Office sub ang mudawat sa COC sa mga mudaganay pagka-congressman, mayor o vice mayor sa Dakbayan. Samtang gilibot na sab sa Public Safety and Security Office ang Magsaysay Park alang sa deployment sa ilang security personnel. Ako gitanaw ang area para ugma dili namin maglisod pag deploy ka to ang mga security personnel o may nakita kita dito nga dapat maligyan dayon ka ato ang mga senro, no, may mga tubig dito nakabara, so mao to mga part ng inspection nato and preparation. Plansyado sab ang security plan sa Police Regional Office 11 alang sa filing of COC ugma. Pero as to the list, kung nabatay areas of concern, ginari-assess pa sa security forces, dili pa nato mahatag ang detail. Pero so far, sa assessment nato up to today, there has been no any incident na related sa election. Samtang, sumala sa COMELEC Region 10, andam na sab ang tanang COMELEC offices sa Region 10 alang sa pagdawat sa mga Certificate of Candidacy. All you have to do is to follow, read the resolution and to follow what is written in the resolution. Simple ramang kayo na ang trabaho sa atong mga election officers. All you have to do is to accept, to check the forms kung kumpleto ba, then accept the COC once they file. Kauban si Mel Cominares og Makoy Sempron sa kamera. Kent Abrigana, 1 Mindanao.